Muna yung record pinubre. Atong kalipay sa mo kayo ang ipapahulay sa atong pangabudlay kita makapahulay sa tibuok simana siya naguban kanunay. Magpasalamat kita sa atong Ginoo sa iyang gugma o pagkamaayo. Ato kayod siyang simbahon o kalagaron ang suko niya ato gayon tumanon. Ang adlaw nga ikapito gipahulayan ka na sa Ginoo hinumduman mo ang adlaw nga Sabado. Kay kini di panalaginan o gibalaan sa atong Diyos nga gamana. Pasalamat kita sa atong Ginoo sa iyang gugma o pagkamaayo. Ato gayud siyang simbahon o galagaron ang sugo niya ato gayud tumanon. Ang adlaw nga ikapito gipahulayan ka na sa Ginoo hinumduman mo ang adlaw nga Sabado. Kay kini gipanalaginan o gibalaan sa atong Diyos nga gamana. Sa tibuok na adlaw ato siyang awitan o dahigon. Ang adlaw nga ikapito gipahulayan ka na sa Ginoo hinumduman mo ang adlaw nga Sabado. Ay hindi ipanalagiran o gibalaan sa atong Diyos nga gamana. Ang adlaw nga ikapito gipahulayan ka na sa Ginoo hinumduman mo ang adlaw nga Sabado. Kay kini gipanalaginan o gibalaan sa atong Diyos nga gamana. Sa atong Diyos nga gamana. Sa atong Diyos nga gamana. Gusto pag tinuro? Hindi, kasi wala tinuro inay. Balik-balik. Suod na. Ha? So. Eh, mo na yan sa may mo na eh. Wapon.